Majong adlaw tang tanan sa kadlaw guys sa dumig pangipog. Aw sila ra di ay. Kaya naman ko nakaabot nangipo og baligya kay baligya na pud hala daghan may gipangud. Atong ako ray magtimbang. Tag isa ka kilo. Ala, sa gulan pud na to kuan. Gagmay kay di pud ingog ihalo-halo. Palit pa kung silupin kaya may silupin. Yung mamaligdag palijawa may silupin. Tapal gati mo na niyang ipalit. This is the first time I like. Saba, oy. Ang binabi ka na rin na. Ay, dari ni na. Sa puwang, pagsige mo na to. No, palidya. Nara ba ni angay ni Mubing? Bada, angay mong mata. Giud, sayang. Giud, darang nakuara ba, sayang. Sana all. Lister, marag naog. Irong subo. Pukawa. Just when I needed in the most. Isa ay duhang day. Lagay damage. Dalian na nakaw, anak ko gitimbang. Excuse me. Why? Why? Iyo, edit yun diha kay di kananon. Di kananon, di lulunan dagko ba? Gits mo ba ako? Gits! Uy! Malamang. Ako valedictorian. Oh! Balik turian di ay. Valedictorian. Habang Bangin ko anang aligid na. ada. Ay beng, nani angin bingbing. Sana all kayo oy. Ano angin. Si Along. Along. Rodencio Balespen. Siyempre po dito. Balik sa dakit piguwang naman na. Buang ka. Taka ang kadang anak. Si anak ni. Balespen. Sino bisin? Basta kay secret. Para bibo. Lah, sana all box up nga. Mubo. Lala, yung pag-ija po sabot guys. Laranda ko ah. Sana all ka. Bigla ko rin sa video gamay. Natural, video man. Scam man dyan yung cellphone. Sa'yo sa... Ano naman eh? Ipang ko jabid na. Liwat siya ng giipo. Buang ka. Liwat sa nag... Na, pati gagmay gikuha. Ako pa diha di. Saman mo. Oh, sakto na naman na dugang. Madumok kasuhan. Suhagin tong araw. Dito ka. Okay, tagal ka na. Sakto na na. Pag umalitag. Isa raw ulit kilo. Isa mo lagi nakakilo. Isa gitaw. Isa ano bitaw. Oh, guys, hindi ay. Ano ba sa tingin mo? Tupat. Ka na ba yung upat? Ingat tag 40 kilo. 40. Kanang malit, nagpahayahayar po na sila. Sila kakuha grabing po dyan magtanong.
Kuha ni kutsilyo ba? Luba, hindi mo na haron. Matumamabo aga. Tagigan ko ka. Nagnaw, kumot siya, jatut. Uy! Ibang mga Uy, matabang ko man ni ay. Kamera man ni damage super perfect. oxygen eh. Dawat mo gunon lang udlon. Kay baw sila nga wa ispray. Dan sa bakabing mo makas. Gusto mo dyan sa ikaw. Tatagamay dabi ba? Tatagamay Dali dabi. ka. Kanang tapad tong tapad. Mao na gihubak nga si katawa. Ay ko ano pud ay. Apil pud tunga. Diya na. Mao na naman eh. Mo naman Sing na. na pa magibang tapok na tuwa mak. Ulbo di mo kuya jud. Subli sa kalbira pa pagtapok din. Subli. Subli beng. Beli amal wala lagi. Matabang ko man din ni ay. Ay hatag man silingan ini pa tayo ning hatag pag Diya udlon. na bisig may mga kuwang ba. Kani ka para magkinib kiban ni. Ang mga gagmay dia bakay puros na dari. Agura man ni. Yun. Wala po dyan balitana. Sus ning lapas. Masulbi Ang gamay. ako na daw. Harot-harot. Lagi gamay kasi kada kuha dani. Kamu. Hindi ako mahala. Bisig nila ing May imo na diha. Imo na diha. Amo ni gidang katapat udlon. Dari kahe. Ang sabi sa matakdam. Guwang Guwang mo na kay ning gahi na. Pinauling gahi. Karobos. Berubos. Ano to? Kala kay barbo ko talaga ubos. Jara ra Naku na kita ato At laro. si Binding gapon ba ara ka kon ka dus mga trending nga nag-viral ron nga Namas. skandal. Namas ko an Facebook nila Alam ba? mo, uwag ni Ara ka uwagan gid ka Dan ikaw rin ingad nakatanaw ka sa alaysa. imong lalat. Nakita naman na katong nila ba? Grabe na barang nga nga. Bumatog baji nga kuan. Nas Facebook. Dako ra ba sila kasalanan ng ingana sug bud iperno jud. Sugba din mong naong bing. Ikaw rin pinitanaw. Ibabalik. Tanawa mo ko kaila po nagtanaw. Di ana. Dabos na. Ador magmahali na. Isa. Are ay gamay ra din damage ri. Duha. Tulo. Upat. 5. 6. Grabe ni. 7. Wan po tayo ko. 8. Siyam. Siyam. Natulo. Agay. Yan la. Napo. Away isa. Ya pil ay gamay ra barang tanaw beng. Di arag halin guys, nahalin na 24 ka kilo. Kay motor mina Dalton kay Mamay Day. Wala kay photo. Are pag dagong karan sa kapto. Pagbutan mo na ba? Awa dang yungitan. Wala nang ahog na ni mahur ta ding manukton. Ngaw dang hungitan kong Dalton dang. Bungit lagi na. Lupad dang. Gamay ra ko. Dugang ila ra Dalton. Nang Felix eh. Happy birthday kala itun. Gilat ang pagkatuwat. Duha ram to ka hungit. Duha alam kay nga natin. Punta. Diyan ka. Sa sinta ka sila kabata lang. Tuwang ka ni. Gilat ang anak ko. Ay nakuton. Usa-usa na nating naong. Ano ba na? Happy birthday! Hamay dyan ka o. Patunguan ng rato rambi? Ha? Patunguan ng rato. Ganun ba ng cake o may one? Nangitalay ko ha to. Dali kaya hapit naman na Dali na uli. Happy birthday to you! Happy birthday to
Excuse me. Busuk, wapo, bright. Salamat sa Ginoo. Sa'yo na mo, Beng. Ikaw, na, Beng. Yan na, day. Happy birthday to you. Ay, buhay, Nang piling pa. Uy, dari the one. Maganda kanilaan. Katong imo lagi imong cake. Wa may kanila. Na, blue. Tusukan ako na. Ano kung tusukan? Dali na, Bing! Dali na, Bing! Uy, dari to. Sa'yo na mo, Beng. Magkita ka, magkabing lo yan ah. Ikaw, nagina. Kamu picture mo. Uy. Na. Yay! Mama, kibawa yan ah. Dari mo sa tao, dari mo sa natubangan. Dali. Dari mo dali. Dari mo sa patay. Dari sa gibarugan. Ato, parang ito. Ikaw ba, Wala Beng? na relics sa'yo. Kamu picture ah. Ikaw bit-bit sa wan, ikaw. Ikaw bit-bit sa wan, kaya di man si Dalton makaibaw. Isa may mahadap daan eh. Si Dalton. Habi, regwan, Beng. Dato mo, Beng. Saka mo na. Basta yung blue di ay. Dato yan ah, tapad. Uy, dali atin. Dakay yung teka, gado yan naman. Yan. Yehe, nakik lami ora. Dari yan, asa ba yan? Asa ba yan? Yan sa... Ato, buhayin na ng imong... Nas imong, oh. Itao tong imo, Beng. Kira na. Na. Sige. Uy, na may kulo-kulo. Uy, na may kulo-kulo. Kala siguro ni. Dali na, kakain na. Sama gilitin. Nansa ba mo mag-letter? Lumabas ako na nasa gilitin. Oh, nananoy na hunlak. Meron. Na. Ngatip sigaw-siga. Eh. Yehe. Yehe! Kinalasan nga. Happy birthday, Dalton. Nga na kinalasan ha. 1, 2, 3, go. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Agmanga. Happy birthday. Wa mananganta. May God ever bless you. May God ever bless you. May God ever bless you. Happy birthday, Dalton! Yay! Happy birthday! Blue na blue. Blue, Ton! Blue! Blue! Ang isang tatay. Am na kita yung tatay. Diha. Tawag ka sa. Yeah. Ito pa sa floor. Ato sa. At sa kayo mapagita yung tatay. May ato sa tatay. Nangita ni Mos Dalton. Asa? Happy birthday, Dalton! Ate, pero dari kan tayo sa padung sa dari. Na. Happy birthday, Dalton. Blue na Blue na, blue. Blue. Blue, blue! Ato sa dagat ang remembrance.